0917-05-6315. Usbon ako, mga pinangga, no? Ang akong gidala diha sa dakbayan sa Sugbo ni adtong Domingo nga inyong gisugat ning buhagay na. No? Ning gawas mga higala, mga palangga, ang akong gidala sa ato ang special padaog sales store na tinuod gyud akong giingon presko. Sarap! Gidalhan bitaw na ko sila ganing 199 pares ko. Diasdak ba yung Sugbo dito Southern Cebu, Northern Cebu? Ni buhagay man kagabi pre ay. Sarap! Halo, mayong udto. Mayong udto tang. Kinsa man ni palihog? Si Bilmanis Bindoy tang. Oy, Ma'am Vilma Dias Bindoy mayong udto nimo danan ni udto na ka Ma'am Vilma? Wala pa jud tang, naminaw jud ko nimo tang. Maranyo ko para apang alas 2 tang. Sige. Iandam imong alarma guide Ma'am Vilma kay mag-alarma ta. Wala ko alarma tang. Mao ba nya imong gibiyan ang akong gipabonus kay naaman tay pabonus good. Wala nakadaog ra og rambol tang. Asa man adto? Katong 024 tang. Okay, ako man tong gipanghatag perti daghan ang nadato ato ay. O tang. Pero half day ra. Tagay ko para mga dugangan tong tang kuan ko sugat ko nimo tang. Enero 17 ta sa DYJL magtapok magkuan ta dira. Ha? Tang. Mag-meeting ta unang agenda. Wala ka sa unang agenda. Unsaon pagdaog. Sarap! Hungi ko tang. Magpahonghong ka. O tang. Hala sige, honghongan lang tika oy. Haron malipay sad ka, honghongan tika. Paminawa. Sige. Hello. Nakuha nimo? Wala tang, usala to tang. Wa nimo makuha? Wala. Time pa. Akong Osbon ha. Sige, akong Osbon ha, akong Osbon pamin. Higala no. Akong gihungungan si nanay no, si Ma'am Vilma. Hello, mayong udto. May hapon tang. Last number 024, mo balik ra ba ni? Kisa man ni palihog, ma'am? Minsan ni giso tang. Nakadaog na ba ko tang? O sa may nadaogan nimo? 199. Dipinsa tang. Unsa nadaogan nimo? 199 gabi sa dipinsa. Dipinsa taga-asa man eh. Taga may buhay tang. Kitlo minsan ni giso tang. Katong nisugat ni atong Miyerkules. Unya, o sa may giingon ako, pag anan akong mual-mual, siguro ang duha, special og dipinsa. Ako siguro tarang. Unya. Wagin magmahay. Wagin magmahay tang, nakadaog man tang. Wagin magmahay, nakatahan yung pinanser. Good tang, nakatahan ang pinanser. Ako tang din. Unsa? Ako kadungog tang, balik tang. Honghongan tika. Kuhaan usa ka buok ha, salamat kayo sa tanan nga mga naminaw karon. Tawag mo 0905-631-9395. Hello, Ate Alet. Yayo numero bet, numero, yayo kung hungi sa kutang. Tabi sa ta, ditso man. Ikaw tang, kung kadaog tang mo itong numero imo panghatag tang 991. Nga naman. Ay, wala mo ko ana, wala ko nang tigae.
Wala kay dala man asa cell store. Mabitaw, kung mo tigain, ano, wag ko kadaog ng numero ha. Nisugat ug ka mualbual. Adi apay, kalayo ko. Bad. Bad ka, bad. Bad. Ate Anet. Yay, tata. Bad. Padaga ako, boy mo. Bad ka. Bitaw tang, ay, bitaw tang. Kuan, tigay ko tang, mumurungi ko pa, padaga ako gusabtan, be. Kuan. Kining ayaw lagpamalikas. Wala ni, sige ko. Nagbaulig. Oo. Kuan. Abot ka, yun sa kadaog kami, nalitas ka, yun sa kadaog. Mo gyud.